mga kaigsuonan ini mo nga higayon. Doon na tayo tubagon nga pangutana karon mga kaigsuonan kung tinuod ba gyud nga adunay Dios o tinuod ba daw nga naglungtad ang Dios mga kaigsuonan. So sa walay paglangan mga kaigsuonan, dalaygon ang Ginoo tungod kay kining mga Kristohano nagtuota bisan nagtuota sa Dios bisan wala ta nakakita mga kaigsuonan. Unang ato ang mabasa sa book of Hebrews chapter 11 verse 1, niingon dito nga, now faith is being sure of what we hope for, uncertain things of what we do not see. O diha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 7 niingon, we live by faith not by sight mga kaigsuonan. O kini mong ginatawag mga kaigsuonan nga adunay duha ka klase nga akong i-present sa inyo karon. May tungod aning word nga theism o atheism, mga atheist mga kaigsuonan. Ang theism mo ni sila ang mga tao nga nagtuo nga adunay Dios, o ang ining atheist mga kaigsuonan nagtuo sila nga walay Dios mga kaigsuonan. Ang ilang rason kinahanglan sila makakita bago sila mutuo mga kaigsuonan. So kumbaga sukwahi sa giingon ni Ginoong Hesukristo, kinahanglan mo bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita mga kaigsuonan. Padayon ta niining atong pagtuon karon mga kaigsuonan mahitungod sa atong ikatubag sa ilaha, bisan dili ta mo gamit og Biblia mga kaigsuonan, pwede nato silang matubag hinaot pabilin kaigsuon sa paglantaw para makatabang sa imo makahatag og pagtulunan sa mubong higayon. Unang-una mga kaigsuonan, dunay ginatawag nga general revelation. Unsay buot pasabot aning general revelation? Ang general revelation mga kaigsuonan nagisgot ni siya about sa nature o sa tao. So tanan nga nakita nato sa atong palibot mga kaigsuonan, tanan nga kung atong lantawon, mga kabukiran, kadagatan, tanan nga atong makita mga kaigsuonan, nature o kabahin po sa tao mga kaigsuonan mo nang ibot pasabot sa general revelation. Aduna ni pipila ka components mga kaigsuonan under ang ginatawag nga general revelation, but duha lang kabutang ang gusto nako nga mapaabot mga kaigsuonan ining taknaa. Kining ginatawag nga unang-una kinatawag nga cosmos o cosmological study mga kaigsuonan. Ang word na cosmos gikan siya sa Greek word nga umbot pasabot kalibutan mga kaigsuonan, nga walay butang nga nag-exist nga walay hinungdan mga kaigsuonan o walay cause. So tanan kung nakita nato karon mga kaigsuonan nganong mitungha ang dagat, nganong naay kabukiran, nganong naay mga langgam, naay mga kahayupan, naay mga kabalayan, tanan-tanan nga nakita nato mga kaigsuonan nganong naay ginatawag tag planeta, tanan mga kaigsuonan na hinungdan ana. So mo na siya ang usa ka example sa ginatawag nga cosmological study mga kaigsuonan. Mo na ang pagtuon sa science mga kaigsuonan. So ang giingon sa mga atheist na mga kaigsuonan, dili sila mutuo kay wala sila nakakita. So dili buot pasabot nga dili mapud tanan nga makita, dili tanan naatay dili makita nga tinuod mga kaigsuonan. Ato nang mapamatud-an karon. So usa ka example ni ana, dili nato makita ang kuryente mga kaigsuonan, pero mabati nato nga naay kuryente, tinuod gyud na siya. Then dugang pa usa ka example mga kaigsuonan nga ang ginatawag sunod sa cosmological study is ang ginatawag nga teleological study. Kung imong lantawon ang teleological study mga kaigsuonan, ang una ta sa ato ta sa space sa dito sa mga planets mga kaigsuonan, base pa sa giingon ni Galileo Galilei nga doon na intelligent designer. Kung imong lantawon ang unang naka-invento sa ginatawag nga telescope mga kaigsuonan, o gi-consider usab ni siyang father of physics o founder of modern physics mga kaigsuonan. So kung natong lantawon ang definition sa physics mga kaigsuonan, nag-ingon dito, physics is the branch of science that deals with interaction between matter and energy. Matter is anything that occupies space and has mass. Mass is the amount of matter in a body. So kung imong lantawon mga kaigsuonan, grabe ni sila kamaayo kining ginatawag nga si Galileo Galilei mga kaigsuonan, but ganahan ko sa iyang gisulti nga doon na intelligent designer. Doon na ko gihawiran karon mga kaigsuonan nga kaning sudanan sa tubig. Kay tungod lagi na monitor na ko akong pag-inom mga kaigsuonan. Gusto lang ako ma-example ni sa ginatawag teleological study. Kumbaga mga kaigsuonan, nindot ni siya nga pagkabuhat, nindot usab siya mga kaigsuonan, moabot sa atong panghuna-huna nga asa kani dapit gibuhat, giyon sa kani pagbuhat,
o bisan wala ta nakakita mga kaigsuonan nagtuo ta nga adunay nagbuhat ani. Usa na siya ka example sa teleological study. Ako tinuod nakaadto ko sa Bohol mga kaigsuonan. Nindot kayo dito ang term nga ginatawag nga chocolate hills, grabe kanindot, makaingon jud nga grabe kanindot ang gi-create sa Ginoo mga kaigsuonan. So dili ko mutuo kanang giingon nila nga base sa giingon sa Big Bang Theory. Tungod kay naday gitawag nga dunay pagbuto mga kaigsuonan, giant interstellar pagbuto ani mga kaigsuonan ni pagbuto nabuo ang mga kawanangan ug tanang mga butang mga kaigsuonan. Kung imong lantawon, grabe kanindot kung si Galileo Galilei nag-ingon pa mga kaigsuonan, nadyo intelligent designer kay kung moadto ka sa mga planet mga kaigsuonan, nagitawag outer planets and inner planets mga kaigsuonan. Grabe ang ka-perpekto sa gilayon mga kaigsuonan. Giunsa na pagpahimutan kung pagbuto pa lang mga kaigsuonan, pipila na ka mga katuigan, pipila na ka century ang milabay, apan wala gyud nagkabanggaanay ning mga planeta tungod kay ang atong ginugamhanan, ang atong Ginoo mga kaigsuonan dili kayang tugkaron sa tao. Mo nang giingon sa book of Deuteronomy 29:29, secret things belongs to God. Naay mga dili nato kayang tugkaron tungod kay ang Ginoo lang nga sayod niya ang tanan mga kaigsuonan. Padayon ta. To kung imong lantawon, musugot ka mga kaigsuonan nga kanang mga kabukiran, grabe kanindot kun imong lantawon, adto ka sa Cagayan, adto ka sa Iligan, ay ginatawag nitong Maria Cristina Falls. O daghan kayo kung himuon na to nga ebidensya mga kaigsuonan, daghan kaayo nga perting ninduta, dili na siya resulta sa pagbuto mga kaigsuonan. Kung na ako'y example sa inyo ang resulta sa pagbuto, siguro kay nibuto man nangakatag, nangabungkag, siguro bati na lang taon, apan kining ginatawag nga makita na to karon, kining kung study ta about sa general revelation, kining maayong pagkahulma mga kaigsuonan, dili na resulta sa pagbuto, resulta na sa creation sa Ginoo. Bago na ko ni undangon ning bago na ko ni matapos ning mao nga video mga kaigsuonan. At ganahan lang ko nga ipangutana pud ni sa mga tawo nga wala nagtuo sa Ginoo. Kaya ba nilang mubuhat gikan sa wala nga mahimong naa? Kaya ang atong Ginoo mga kaigsuonan nagtuo ta nga kaya nilon mubuhat og naa gikan sa wala mga kaigsuonan. Atong i-define ni siya, what is the difference between making and creating? So tinuod na ay usa ka scientist nga nag-ingon siya mga kaigsuonan o adunay usa ka tawo adi siya motuog tungod nga Ginoo tungod kay kaya niya mubuhat og bisan unsa. O ingon siya sa kaigsuonan nga pareho lang ng making o creating, so dako kay sa kalahian. Mayong ganitag making mga kaigsuonan, nagamit ta og materyales nga magbuhat og aparador o nagamit ta og materyales para naimutungha nga mga butang. Muna ang making, magbuhat og lamisa, magbuhat og bangko, magnay TV nga ginatawag mga kaigsuonan, unsa nga mga kagamitan, muna ang making magbuhat ta. Pero ang word nga creating, gikan siya sa wala nga mahimong naa mga kaigsuonan ug kana siya buhat og lihok sa ato ang Ginoo. So walay someone nga kayang mubuhat niya na mga kaigsuonan. Hinaot sa mubong higayon nakapahinumdum kanini mga kaigsuonan. Atong hinumduman kanunay nga ang pinakanindot mga kaigsuonan ang term nga special revelation. Kanang gihatag na ni Lord ang iyahang anak mga kaigsuonan. Ihatag niya ang iyang anak para paghatag paglaom sa atong kinabuhi, para pamatud-an mga kaigsuonan nga adunay Dios nga may gugmaon, adunay plano sa tibuok kalibutan sa mga katawhan nga gustong luwason sila tagaag paglaom mga atong kinabuhi. Usa ko diha igsuon, usa ka diha ug hinaot nakapahinumdum ka nato sa mubong higayon nga walay laing pinaka mas labaw nga nahigugma nato kundi ang atong Ginoo. Manumbalik ta sa Ginoo igsoon, amping ta kanunay, hinaot nakapahinumdum ka nato sa mubong higayon ug naghatag nato pagtulunan, hinaot dili ka magduha-duha sa pag-share igsoon para mas daghan atong mapaabtan sa pulo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon.